May adlaw may igsuon usa kini ka gitawag og Sheol, mao na giingon sa Bible nga lubnganan, butanganan sa mga patayng lawas sa mga tao. Mao na giingon ni King David nga Book of Psalms, walay tao nga gusto makaadto sa Sheol. Mao na higala igsuon nga usa ka butang nga tayo walay tao nga gusto matay higala igsuon except og wa na gisay choice. Bisan sa imbalatian o sa iyang problema, mao na may uban nga maghikog, ang uban unsa na lang ilang hunaan. Pero kung wala lang tay problema, labi na sa mga physical nga balatian, walay gusto nga moanhi aning lugar higala igsuon gitawag nga Sheol o lubnganan. Muna usa ka butang nga kita usab nga mga buhi sumala sa Bible nga ang mga buhi sila nasayod nga sila matay apan ang mga patay wala na jay balos pa. Muna nga usa kini ka butang sa atong mga buhi nga samtang buhi pa ta atong tagad pamalandong higala igsuon nga maabot kita ng kaimtana. Muna mangandam kita sa abot pangandam mao gyud nga magtinarong ta ang mga lagad sa Ginoo. Unya kay luyon yaning kamatayon higala igsuon kung dunay pagtulo sa Ginoo nga kinabuhi sa pulong sa Dios. Ingon si Jesus Christ, kung tamon higugma kanako bantay akong mga sugo. Daghan kay mga sugo si Jesus higala igsuon nga gusto niya ipabuhat sa tuwa. Mao sa kabutang nga itong tumanon aron luyon ning tanan maambit na to kinabuhi nga walay katapusan nga iyang taganan niya alang sa iyang katawhan. So God bless higala igsuon amping atong tanan.